Hello guys, welcome to my vlog guys. Pasakya ko. Saya dyan muli ning bataa ba? Dahag isda. Wow. Ano ako? Buhi pa oh. Ha? Buhi pag isda. Ito ang pudahong lubot ay. Nagisda eh. Kaya dahag isda. Manong ba? Ha? Unsa? Kuha. Ay, ay lang. Ha? Ay, ay lang. Ari ra may sugaan na. 1 kilo lang ito. Uy, law man. Di birasa. Agaray. Ay katambak mo. Na, daghan siya oh. Buyag. Sampor yan. Ha? May kajampaw. Ay. Kuan ka jam. Kuan sa rin, gijam ka. Ay, sampor. Di na ganun. Wait, kuan isa, una. Ito mga tulong kilo. Oh, tuwas pud ka undoy. Isabot sa papa? Mano si Aladdin di palita magpaon wa man managat. Ha? Nawar ni. Tulo. Ha? Tulo. Ah, grabe bao-bao ha. Ha? Asa ni mong gagmay? Ina na anak ay. Hello, asa kas isda. Kabert isda. Mano si Atan igora mo to ni Bio? Pero ni sinya si puto yang mate. Ah, mao tingali. Wa sa ko. Report. Sige. Na. Lang. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Pait mana Lando? Pait. Buat ni katulong niya ba? Makakatuloon niya. Balo. Mura pog minyo. Hala ni Anas father oh. Kanang motor ba may hospital balag hapon na ha. Kisa may tagaan ako ng 38. Uy, gahapon ranis nas Alvin na ah. Gahapon ranis sayong oh. Bakala ako ra i-minus. Oo. Total ko na kanan ito. Oo. Hindi na katambak na. Nagkuha na. Kanang kuha na din. Ha? Kare? Hon ma? Ade. Dili.
O di. Napa may mga big. Kanang lambana, di ba lain mo nagpresyo? Ano eh, kagmay naman ito. Lagi. Ha? Usa? Usang gagmay? Tukuan? Usa is small. Usa ang lambana. Ah, Big. Rorat. Ha? Quatro big. 4 big. Isa ko sa Alex. Oh. Ha? Oh, ha? Naagali kabutan. Kay gaitom-itom. Kuha sa nang nylon lando kay makuan. Lando. Nang nylon ko ada anak kay. Bakit napay kwarta eh. Ako napling ko ginoy. Ah, na ko kay pisik damo ning gumbaw sungsong. Yeah. Nade kabutan doy. Di mana nylon ko ana daan nylon kay. Okay. Ato tong isuwa lambana Alex, isa. To isuwa kay sumura po tong si Ituas. Oh, ibaligyan ng kabutan kay. Oh, suma mo ka amaro sila na. Naman. Doy. Naman yung papa. Nara ba imong ugangan doy bilin-bilini doy. Ari na po sila ari dapit. Kuan si Alvin, kung mayroon ka Alvin, trip. Di mo ginikta ning isda ka naman koy. Naman koy ikog ning isda ipin mulangoy maguna. Di mo na magpuyo. Di de ka mo na doy. Di hadlok man na gud mulanay og di mataktak. Puno midyang dagko. Ibutang rato na eh. Pila to ka birto pin kay pangutan-on ra ba ko anak pin. Berto sinyo, 1, 1 kilo, 8 lambana, o 4 ang big. Ha? Ang dagko? Ang dagko 4, Oh, ang gagmay, usa, ang lambana 8. 8 gramos. Ari day. Ano kaya na yung gusto? Si ko may daghan si Junior. Timbangan aw. Junior Berto. Si Ondoy Berto.
Okay, teman. Bulangoy ko na si Ja. Usakay man. Mubiyos ako karon. Yang terbang nih, tiba-tiba. Spy out. Ay, laumam to. Ah, disura pagtikang. Ha? Mao. Lah dining buli na pa no? Labas. Lagi pon. Balik ke atas yuk, Rod. Wa managat si Aladin an? Lagi, bawa no? Under na pagtiil? Ari na to guys, kaya dunay niabot yung mutol guys oh. Hello guys. Mana mong bunso guys oh. Padong managat si John. Nakahapit sa balay guys. Pasensya na mo guys, ug mara pilingon ako karong adlaw og ako mo yung guys. Bye-bye.